85 ngadto sa 90% sa mga mananagat sa lungsod sa Cordova apektado tungod sa grabeng kainit sa panahon. Bisan sa kalisod sa ilang kahimtang, nangita gihapon sila og mga pamaagi aron makakwarta. Pagpanguha og mga sagbot sa dagat nga gitawag og laya-laya o laway-laway nahimo ng alternatibong panginabuhian lakip na usab sa mga mananagat sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Kay walay commercial fishing sa lungsod sa Cordova ug nagsaliglang ang sagad sa mga mananagat sa inshore fishing o bay fishing, hinungdan nga usa sila sa apektado ning grabing kainit karon sa panahon. Ang isda ma'am dili man naman twin town sa mabaw na ma'am kainit man kayo even ang dagat. So ato gid sila palaw. Nag-decrease gid pod ang ilahang fish catch ma'am. Ilang fish catch ma'am karon tag 1 kilo and ihap, pagkahay wala gyud. Hinungdan nga nangita og alternatibong panginabuhian kining mga mananagat sa barangay Bangbang pinaagi sa pagpanguha og mga sagbot sa dagat nga gitawag nila og laya-laya. Matod sa Municipal Fisheries Technician sa lungsod, moabot sa 2,710 ang mga rehistradong mananagat sa Cordova. Ang other barangay yang ngong yun sa atong mayor o niya atong mayor kay mangita pa po siya yun og asa na since dili makadeclare og calamity mangita yun og way sa agriculture og asa napita matabangan. Apan ang ideya sa pagpanguha og mga seaweeds o sea lettuce nagsugod sa barangay Kalawisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Oktubre sa miaging tuig naaghat ang 61 anyos nga mananagat nga si Anastasio Agnes nga manguha og mga sagbot sa dagat nga gitawag nila og laway-laway kay mamahimo kining ma-export ngadto sa Korea. Daghan ang kuan niya pwede isagol sa Sudan, pwede po nimong kanon. Kaya gitagaan naman ko sample ani sa Koreano po, doon ako sample ng Koreano. Ang imo makita ni na puti, na itom ang color niya. Pwede imo ikon sa kanon, sagol sa kanon, pwede po nimo kanon. Mao na to, murag na sa siya silbing Sudan ba? Anaalang kaniadto sa 600 kilo sa mga pinaugang seaweeds o laway-laway ang ilang mahipos ug mabaligya matag adlaw. Karon, si Anastasio wa na lang basta nanguha og mga laway-laway, apan siya na ang mamalit sa mga pinaugang laway-laway nga nakuha sa mga mananagat sa Cordova ug iya usab kining ibaligya sa kompanya sa dakbayan sa Mandawi nga mo'y mo export niini sa Korea. Gani, napabarog na niya ang gamayng bodega diin didto mahipos ang moabot sa 4,400 kilos sa mga pinaugang laway-laway matag simana. Wala na ko managat kay okay raman pangabuhi. Matod ni Anastasio, nihitman karon ang ilang makuhang isda sa dagat apan kun magkugilang bisan ang gituhuan kaniadtong sagbot lang sa dagat, mamahimo na nilang panginabuhian. Starting ani pag anto na ko sa Bangbang, dili kay sila manguha kay ngano gaan ra apan pagsuni mo sa sako mo timbang tag 50 diha na sila managhan. Nga pag sisting na nga, ang kilo 50, 53, 40 ana ba minus. Lipay kay sila kay munay ko'y isda sa munasa niya. Kani mauna nang ilang pangabuhi karon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.